Hello mga Kuya Goy, what's up? For today's video mga Kuya Goy, shout out sa nato ato ang mga sharer, followers, viewers di ano. Ilabi na jud kang Ma'am Crisil Jean Rimes, Eleanor Pobre, Junlin Lofranco ug kang Ate Vicky Chavez no. Shout out sa inyong tanan og shout out pud nato ang ato ang mga bag-ong followers no nga 200 plus karong simanahan no. Daghang salamat sa inyong pag-follow ug pagsalig sa team Kuya Goy. Daghang salamat. Daghang salamat mga Kuya Goy sa inyong tanan. Okay mga Kuya Goy, karong adlaw atong mga tirada na merch dita kay wa tay sudan sa tuwa. Mao ni mga Kuya Goy, tirada na. Og karon mga Kuya Goy, mao na yung katikaran diri sa nag-birthday. Nagsugba sila mga Kuya Goy pero dili ni maong nag-birthday ha, igo ra na siya gipasugba. Og kanang mga nang lingkod diha og nagtindog-tindog mao na diri ang mga tagiya labaw na gini nagyang-uyango pero di ara gid ang birthday boy o shout out diha sa birthday boy ninyo Antuki ha mo tong birthday boy nato pagkalables tong birthday boy mga Kuya Goy pero di magid mahitabo ang birthday mga Kuya Goy kung wa ning hotdog og sinugba man ay nato ra jud kay ni among birthday mga Kuya Goy unya gihukaran dag kanon mga bahaw nya tuyo nga pati naghanag sili amurag timailha na gid ni magsugod ng kaon mga Kuya Goy oh grabe mga giandam na Kuya Goy sa dili pa rin mga Kuya Goy, apil na itong shoutout tong tag-iya ning manuka, wa na, giihaw na imong manok. Giad-ad na sa tong gwapo nga amigo, pagkalabli. O, dara mga hotdog mga Kuya Goy, sinugba, ready na dyan kayo mga Kuya Goy, iplastar na ni karon. Og sabay langan-langan mga Kuya Goy, giplastar na sa tong mga kauban, kay kining birthday ha, budol paitra atong tirada. Ang importante nga mabusog tanin yung tanan, warang gipamutang ng mga hotdog. Ang problema ng mga bataag ng hinaw baka ni, damay gid ang tanan na mga Kuya Goy. Partira bang lamiag porma sa mga hotdog Kuya Goy. Problema lang ng bataan ng hinaw ba ni pero sige lang, ang importante makakaunta kay Goy sudan sa balay ron mga Kuya Goy. Pero nausab ang porma mga Kuya Goy, ang hotdog gipurma nila happy birthday ninyo kay kanilaging naatay kauban nga nagtrabaho sa una sa restaurant na football lang kay gitilapan ang luwag mo na nga lami kay pagkatirada mga Kuya Goy. Pwede na daw i-decorate sa mga kasal ug birthday mga Kuya Goy. Tiradahan daw niya Kuya Goy. Happy birthday ninyo. Pagkalabli mga Kuya Goy. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Soy. Mauto sa sobrahan sa kalipay sa atong birthday boy nitulo daw iyang luha tungod sa iyang kalipay pero ang kamungkaon diri mga Kuya Goy budol pa ita kini mga nasugod na mig kaon mga Kuya Goy bahalag di ko kaon basta maka-video ko mga Kuya Goy mo na mga Kuya Goy for today's video na birthday rata kay wa Goy luto sa tuwa daghang salamat sa iyang pagtan-aw mga Kuya Goy God bless sa natong tanan.